Lami sa takaw, uy. Nalagi ka diri sa akin. Wala gina nabalot. Pinili ko ano mo hang investment mo mong farm. Wala ko na nakapila kong i-invest ana ako alang is ka nang at least na ako'y lingaw-lingaw ka nang magbisita ko diri, magkuan pug ko, makita ko sa akong mga naguan. Nay, matet! Nakita ng matet! Tora, natoro ang matet. Wala gina akong giingon ba kanang kung wala ko ni bisita diri no din ako may bala nga na adi manguha sa ko ang mga tanom diri. So naman ni uy. Dapat magtanom mo og inyo ha. Unsa na imong tsinelas? Naputol. Ay,